Again, kumusta na usab kamong tanan mga igsoon o mga kahigalan ko din na sa Ginoo. Ang grasya kaluoy sa tong langit tong Amahan sa gihapon manauta no kanatong tanan. Labi na sa mga sakop sa to ang panimalay. Welcome sa lain sa mga panahon sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nawatoy padayon maigsuon ang paghisgot mahitungod ni ining doktrina sa grasya, particularly kining pagtulunan sa pagpamili sa Dios o katawhan ngadto sa kaluwasan no, unconditional election. Kay doon ay mga nagtuo nga kini laging doktrinahan ni bag-o na lamang higala daong na mugna apan sa atong pagsusi sa atong mga balaang kasulatan. Gitudlo na ni sa daang tugon o gitudlo usab din ni sa bagong tugon. Ngani maigsuon, subo lang ang maong truth no, nakalimta na karong panahuna bisan pa gani sa mga pundok nga gatawag og mga Baptist nga unta kini maong pagtulon alam maigsuon mao ni ang ginatudlo sa unang kapanahunan hantod karong panahuna. Og salamat sa Ginoo kay ang Dios dunay mga kaiglesyahan niya. Gikan sa iglesia sa Jerusalem, up to the present maigsuon nga kaliwatan sa mga early Baptist churches until now ang doctrines of grace padayong ginamantala. Now, ni ay pipila higala ka mga kamatuoran nga atong taga-agpagtagad. Just like for example ang kaliwatan sa mga Baptist atong history, ang mga patterns, no? Sa libro nga Church Perpetuity, page 139, muli ito mabasa nga giingon ni W.A. Jarrell. Matod pa niya about the patterns. Kani mga patterns maigsoon, mauni ang mga kaliwatan sa mga Baptist sa unang mga siglo. Matod pa rin, no, quote, they appealed to the text in the 9th chapter of Romans, employed by others in proof of the doctrine of unconditional election. Gawa sa Bible maigsoon, historically, ang mga churches ni Christ gatuo sa doctrine of unconditional election. Gani, manig yun sa maong libro no, ni W.A. Jarrell sa page 139, Church Perpetuity. Now, nganong gi-mention ako ni makadali maigso ng history. Gumikan kay ang true churches ni Christ, ang matuod ng mga kaiglesians nung Ginoo, doon na sa kasaysayan nga walay pagkabugto. Gani sa atong sunod nga pagtuon maigsoon umabot nga panahon, maghisgota sa church perpetuity sa kasimbanan ni Ginoo ang Hesus Kristo. Meaning, ang iabang continuity nga din nagdala kini sa mga doktrina sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Sigutan ako sa sunod niya gayon ang pagtuo sa mga Waldensians o sa mga Albigenses. No? Din sa ato ang programang The Sovereign Grace Hour. Now, ay kalimot higala nga ang kaluwasan o nastanan wala din na sa simbahan o sa iglesia. Bisan pa sa iglesia itong Ginoo. Ang salvation na akang Christ. Ang head of the church, no? Head of the church, dili sa body. Maningon diha ni Christ sa John 14:6, he said that I am the way, the truth, and the life. Walay makabot samahan gawas o pinagi kanako. At ano mabasa din sa Juan 14, versikulo 6. O sa John chapter 10, verse 9. Ayaw kalimutan na, matod pa ni Christ din John 10, verse 9, he said, I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved. Siya daw ang pultahan si Kristo. Dili ang pundok, dili ang grupo, kundili si Kristo mo ipultahan sa kaluwasan. Kung higala ikaw, aning taknao, pakas natin kaluwasan, repent of your sins, and then trust Christ as your Lord and personal Savior. Mag-pray ta. Salamat Lord sa imong mga pulong, amo karong napamalandungan, mahimot kong tao mag-apanalangin niini. Amo niyong pasalamat kanimo pagpanugyan, tungod ni Kristo nga among ginoo maluluwas. Amen and amen.